Gisikop sa mga pulis ang duha ka mga lalaking nagrally atol sa unang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kagahapon sa hapon sa Freedom Park, Roxas Avenue, Davao City. Gilas sa mga pulis ang ipangdakop nga sila Mauning Pangadas, 19 anyos ug Ismael Pangadas, 23 anyos nga magigsuon og residente sa Kamingawan, Palmahil, Talaingod, Davao del Norte. Giaresto ang magsuon, pinasikad sa warrant of arrest sa kasong pagsupak sa Republic Act 9208 kun Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Doon na sila existing warrant of arrest, no, and issued by RTC 11 Branch 2 sa Tagum City. So, yung legal basis ng mga arresting officer natin is yung warrant of arrest. Well, doon na sila existing warrant of arrest for violation of anti-trafficking in persons. That's why na-aresto sila. Hulyo 7, 2022, dihang gi-issue ni Judge Jimmy Bustillo Buco sa Regional Trial Court Branch 2 sa Tagum City ang warrant of arrest batok sa maigsuon. Ang duha, miyembro sa militanteng grupo nga miapil sa rally kagahapon sa hapon. Sumala sa mga pulis, nagmalinawon hinuon ang rally nga giapilan sa mga miyembro sa Bayan SMNR, Gabriela, Bayan Muna, Kabayan Party List ug AK Davao nga bana-bana sa mga pulis anaa lang sa 50 ka tawo ang miapil. Anaa sa kustudiya sa San Pedro Police Station ang ipang-aresto nga magigsuon. Nagdumili hinuon ang duha nga magpa-interview, sanglit ang ilang legal counsel na lang ang motubag. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.